Ulo, uy. Ano naman? Nay makabalo, nay mga kabalo nga mga kabit, mga ana. Man. Right age naman na kita. Yeah, gulang-gulang na. Oo, grabe ng gulang-gulang na. Right age lang. Wala, sige. Ang pangutana, tigun sa mundo ah. Uyab. Uyab. Pila naman ni katuig ng relasyon? Bago pa. 1 days? 1 month pa lang. Kapila ni mo siya? 5th. Kung ano madali ka mabalawan? Wala, gi-cheat. Ikaw, kapila naman siya? Ano ka balo? Hala, ubay, kabalo po gana. Daw. Pero okay ra nimo ang lalaki dagang aside sa imo nga dagan pug ex no. Okay ra nimo ang lalaking karelasyon nimo nga dagan ang niagi sa iya ha. Okay ra, di naman issue. Niagi nga relasyon, dili ra issue nimo na. Ako ra may gamong nag-issue mo na actually. Pero at least wala ra issue ninyo ng mga past relationships. Siya ra, seloso. Oh? Ano man? In what way seloso? Alam, masuyar ako ba kay... Nga, nga unsay kasayaan? Ganahan ko nga ako yung first sa tanan. Nya siya dili man pud siya first nimo. Ikaw good? Unfair. Diba? Nganong mamulong kag first nga ikaw mismo dili pud mo siya first. Diba? Tinaw. Dawato na nato ni bahalag ikapela ni siya basta siya. Oy, murag napugsan ka. Wala sige. Asa gagi ka ning relasyon na asa gasugod. Classmate mo elementary. So kaila na mo atot panahon na. Yeah, pero dili close. So kanus aga sugod ang kanang nagila-ila na, nagkailhan na iba unsa ba na? Baga mo eh. Ito bagago no. Last year, Last year sa asa man sa school, unsa man lubong sa akong mama sa akong yung amigo ba. sa lubong. Dili kay atol ni adto ko kay related nako ang namatian sa tas sila. Related ba mo? Amigo na ako. Friend sila. Tapos dito mo nagkita, pawa pa mo kailhan na. Kailan naman, may di lang may close. Kanung sa may gasugod ang mura closeness maron. Siya, kay ni chat man siya kalit. Sugod ato nakita nimo siya sa lubong. Dili, wala ko ng chat dayon. Sa tuod na mong kaila. Nga mong katong mga panahon na pa ka naka-decide nga mo chat niya. Di mo rada good. Akong gi-sure ba if na ba ko'y feelings just tao ba. Unsa may na-feel or nakita nimo niya nga nakaingon kang murag mauna ning bayhana. Iyang batasan. Time sa wa pa mo kaila unsa pagkabalo mo sa batasan. Ano mo niya? So na mo interaction na. Naka-recall naman ko sa una ba. Sa tapos unsa pailain. Iyang pagabungis. Ay bungis-ngis. Kana mo katawa siya ba nga murag ano jud kayo ba nang Lol kayo. Ikaw sad ka nganong naganahan ka niya? Wala, at first, abi man ako joke ratanan. Ay king kag binuang ra? I mean, kaila mi, then out of nowhere mo chat. Kalitra. I thought, prank ra to. Ay as in? Isang pagka-realize nimo nga ala kani mo ra magtinuod naman iyang ngikon ako. After niya first chat, syempre mag-reply ko pa na lang sa then murag nagka-fling tapos na-stop. I thought di na siya mo, Hindi na siya mo continue ato. tas ni continue man. Nya, taod-taod na to, tas karon pa na ako kisugo. Oo, tatuod na po siya naninguha. So pila pa man kabulan mo na murag nagkakuha na usa nimo gisugot. March Ha? last year, Tuod po di ay. ma-stop, tas mo chat siya balik, which is I thought, dili na siya mo chat. Kaya yun na siya, I'm done chasing. Oo. Gikapuyan na siya og kuan nimo nga dili jud mo kamusugot. Oo. So I thought mag-end na to. And then nibalik man siya nga unsay nakaba-decide nimo nga ningon naman ka I'm done chasing. ala kay nagpangita mo ko niya perme. Ay, Ginoo ko. Hantod sa asa man nga relasyon na since muus ka bulan pa man eh. Kung nga sa padulong. Asa man ni padulong? Antod gaginawa ko. Oy, gala okay. Hopefully wala mo tuok ni mo ron no. Mensahe na lang sa usa-usa. I hope mo trust siya, di na siya mag-overthink, di na siya magselos-selos. Pero at least nakabalo na po sa unsay iyang treat niya sa imuha, di ba? Dili mo kabalo malambing. Dili. Nga naman di makakabalo mo lambing. Ay, dili mong good ko tig Or basig baguhay pa pod. Kay og mangisog po dya alakansi ko. Ay, mao ka. Mao mo gani style, no? Ang isog gani ang lalaki, isog ang babae. Pero kung babae may mangisog, wala na ta. Hilom na lang ang lalaki. Okay man, sad. Wala man ko'y ginatago. Pero I hope one day, di na siya mag-overthink. Ma-trust. Like, smooth na ang tanan. Sige, tubaga to. Message ako para niya. Dili, para nako. Oh, grabe. Kita ra gani na di rin to. Pucha ka gets. Grabe po ga. Para niya, syempre. Thank you kay nakaka-permis ang likuran, kiliran through my downfall ba. Sige. Amping mo o gampingan yung relasyon daw. Ipadayon ang tarong, punduhon ang mga sayop. Sakto? True. Perfect.